Dili ko gwapahan mo Miss Emerly no, nindot ta ka mo dala og dress og photogenic lang ka. Ay grabe naman sa naka-complete ingredients na nga comment. Tay sa man paabot lang mamama magretoke sa ako kadalian niya ko ang itsura. Andaman na dani mo antipara diha mga taas og grado ba. Bitaw ay pag-abot gani ang mga gwapa-gwapa day no iswa jud ko ikapanghambog ana day. Kay lagi day nga akong balon ug nga akong panangga day no nga ako arang pagkapiling gwapa. Kay lagi day ba day naka-realize po ko day no day nga every time nga makitaan ko sa akong mga followers day no di lagi sila mo ana nga gwapa ko. Mao jud siguro na ti mailhan day no day nga di jud ay ko gwapa ani please lang. Muna day dawat-dawat na lang jud taan ni day no kung sa magahitsura nato. Kay lagi day ba day katubitaw giboros pa ko sa ako ang Mother Earth. Ay Diyos mio day wa man po ko na complete niyag ingredients go. Kana bang wala ko natarog marinit sa tiyan palang daan. Di tan-awa day mo na resulta day no pag di ka matarog marinit sa tiyan palang kadaan sa imong inahan. Kay sa una man kung panahon day no, panahon pa sa 80s day no iswa jud po na nauso day mga ingredients ba please lang. Kay kung nauso pa ng ingredients sa unang panahon day no ay dahalabaw pang Kristen Hermosa kagwapa oy. O tanawa, layo ra kay sa tanan ang before ug after. Ay grabe naman jud mo rito kay ang makeup please lang. Ug mao na dayto no, bay mo oy.